Mayong adlaw kanyong tanan mga ka-dear friends. Kinino sa mga inyong ubos nga lagad nga si Papa Joe nga magadalit kaninyo og lain na sad nga istorya sa kinabuhi nga maghatag og kadasig kanato nga pinada sa tuang YouTube subscribers. So karong adlaw basahon na to ang suwat nga pinada ni Vincent. Ug unsay unod niini atong paminawon. Pero sa dili pa sa wa pa maka-subscribe diha, please help me grow sa tuang YouTube channel by subscribing and clicking the notification button para at the same time ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. So, di na ta maglangay ug sugdan na nato ang istorya sa to ang YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Ang suwat karon naguluhan og dunay forever. Kamo, mutuo ba mo og dunay forever? Or naay forever? Mao kini ang uluhan sa suwat nga pinada sa tuang YouTube subscriber nga si Vincent. Dear Papa Joe, maayong adlaw nimo og maayong adlaw sad. Sa tanan nga nananaw karon og tawagan lang ko sa pangan nga Vincent. 18 years old, taga Davao, de Oro, pero nagdako diri sa Cebu. Usaray ko ka bisexual. Maibog kog lalaki, pero usahay maibog po kog babae. Pero most of the time, lalaki gyud ang akong maibgan. Buwag ang akong mga ginikanan, unumi ka buok manag-igsuon, upat ka babae o duha ka lalaki. Unya ako ang kamanghuran. Bata pa lang ko, nagkalagyo naming manag-igsuon diyang nagbuwag sila si mama o papa. Kay gipili man nako si mama. Mao pud nay hinungdan nga nagdako kong mama. Sa mama ra gyud ug siya ra ang akong kauban. I-rewind nako ang akong istorya niadtong wala pa mi nagkawatak-watak kaming mga manag-igsuon. Katong panahon nga intact pa ang among tibuok pamilya. That was before nga nag 6 years old ko, Papa Joe. Kaya nagbuwag silang mama ug papa, 6 years old man ang akong edad. Sa akong ninumduman nga malipayo ng among tibuok pamilya. Kumplito pa mi. Naa ang haligi ug suga sa panimalay. Pobre lang mi, pero makakaon mi katulos usa ka adlaw. Happy mi nga dili magutman. Silang duha sa akong mga ginikanan si mama ang mas kugihan. Siya mao ang kusog mo ni kay Sikay, makakaon lang mi, kaming iyahang mga anak. Ang akong papa, mauuntay haligi ng tahanan pero palahubog kaayo. Naa siya trabaho pero iigo ra gyud, iinom Papa Joe. Gawas sa palahubog, mamabay pa gyud ang akong papa. Mao nga di gyud matawag nga happy ang among pamilya. Nakaingon lang ko nga happy nitong gamay pa ko kay definition ako na sa malipayong pamilya kanang kumplito mo. Na ang papa, naapod ang mama. Wa ko makasabot nga nung ingon adto ang tratar ni papa sa amua. Imagine Papa Joe, usa ka adlaw niya to nangutang akong mama sa tindahan og sabon og shampoo. Nakibaw ba mo sa giingon sa tindera namo? Gihatagan mi niya og papel. Para asa maning papel day? Pangutana pa sa akong mama ngadto sa tindera. Pirmahi lang na nang, tubag pa niya. Ganong mo pirma man ko? Pangutana na usab ni mama kay wa siya makasabot sa gustong ipabuhat sa tendera nga niya. Ingon manggod ang imong bana nga basta mangutang mo di mo pahatagan og way pirma. Kay og way pirma di siya mo bayad. Ni pirma na lang pud si mama Papa Joe sa papel para makautang. Unya pagkahuman, mangutang na pud si mama sa tindahan, nagdala na siya og papel daan nga pinirmahan niya. Pero wala na ni dawat ang tindera. Abi ko ba og kinahanglan og pirma nako para makautang ko, matud pa sa akong mama. Pero nitubag pod ang tindera nga lahi na pod ang gusto sa imong bana nang dapat siya mao imo pirma. Di kuno mo pautangon og way pinirmahan niya.
para makasiguro siya nga nitugot siya nga makautang mo. Nakapalingo-lingo ang akong mama Papa Joe sa pangutok sa akong papa. Di masabot, sobra katihik, buybuyan, kwintador, muramig di niya pamilya. Pero kung mugasto siya kung inom okay kayo, why duha-duha eh. Di time nga nangayo kong kwarta niya para baon sa eskwelahan. Pero wa siya muhatag. Actually, halos kaming tanan man nagsuon di siya muhatag og baon namo. Bisan og napa siya kwarta. Pero pabangkaha og inom sa mga barkada, di ba? Abtik kayo. Usa ka adlaw niadto nilakaw ang among papa sa layo kay motrabaho kuno siya sa Cotabato City. Nagbilin man niya siya og contact number, so wa pa siya nilarga. Sayang paglakaw, wa gyud mi mingawan niya. Kay bisan og naa pa siya sa mua, mura ra man gyapon og wa mi amahan. Nalipay nung ko niadto kay naa may maayong trabaho ang akong papa. Pero abi ninyo, paglabay og usa ka buwan, wa nay kontak ang among amahan namo. Syempre, wa na po nagpadaog kwarta. Lisod na kayo mi kay wa mi makaon. Mao nga gitawagan ni mama ang contact number nga gibili ni papa namo. Sige tawag kong mama pero why? Mutubag. Wa na siguro to inyong papa. Basig, di na tumubalik. Matod pa sa kong mama nga guol kay naong. Unya ma, magunsa naman lang taan ni. Gibiyaan naman dahit ang papa. Pangutana ko pa. O pangutana sa usan ako kaigsuon. Ang naman po nung paabot lang taniya hangtod nga manggahi ta og mangita lang tagpamaagi eh. Kasi gusto ninyo nga mutikig lang ta diri mangita tagpamaagi nga mabuhi ta mo. Wa na inyong amahan. Pero napamang ko. Matod pa sa akong mama Papa Joe. Nakahilak mi managigsuon kay luoy kaayo ang among mama. Kung mangayo dita nila ni tiyo og tiya ma, matod ko pa. Ug matod sad sa akong igsuon. Unsay mangayo ba oy? Muduol kanila aron igo lang kakatawaan og pikatan ka. Muhatag bugod na sila. Malipay magani sila nga mga matay ta sa gutom tanan aron mabawi nila ning balaya og yuta. Tubag pa ni Mama Papa Joe. Ang akong papa maoy kamanghuran sa ilang manag-igsuon og tungod ana didto sa iyahang gibilin ang balay og yuta sa iyahang mga ginikanan nga mga patay na pud. Pero puwerteng gubuta silang pamilya Papa Joe kay gustong bawion sa akong mga iyaan ug uyuan ang balay kay dili kuno kang papa. Kayod kalabaw si mama para makakaon mi iyang mga anak. Manghagdaw sa kahumayan, magkagud og saging unya ibuwad kay income man pud na bisan og ingon adto ang among pangita. Padayon nga nang labay ang mga adlaw ug buwan ug wa nagyubalita si papa. Ug hain na siya. Pagibaw sa mga igsuon ni papa nga wa na kini sa mua nangadto ang iyang mga igsuon kay bawion na daw nila ang balay nga among gipuy-an. Pero wa gyud mi palupig. Wa mi mamahawa. Kay asam sad mi. Lisod na gani mi og kaon unya papawaon pa mi. Giingnan pa nila si mama nga giangkon daw ang balay sa ilahang ginikanan. Wa na kuno mi katungod kay wa na si papa. Nagtuo sila og patay na ang akong papa. Puwerteng gubutan nitong higayon na Papa Joe ug may na lang kay wa sila ni lampos pagbawi sa balay kay asa na lang mi mga tug adto na lang siguro ilawom sa kahoy. Padayon nga nang labay ang mga buwan nakalitan ming tanan diyang niabot og kalit si papa. Why explanation? Diin siya gikan ug nag-unsa siya. Nagtrabaho ba siya gikan? Pero nganong wa man siya daang kwarta. So nauna sa kumama siyempre, dili na unta niya dawaton ug ingon ana lang kasayon si papa. Pero akong papa ang tagiya sa balay nga among gipuy-an. So di pwede namo siya nga di padayonon kay basin kami ang palayason. Pila ka mga adlaw si papa nakabalik na sa mua, relax ra kaayo. Murag wa ra siya. Murag wa mawa o pila ka buwan. Pero naagyo mi na matikdan niya kay di man niya ibuwag ang iyahang cellphone. Kay keypad man. Bisan og magkaon mi, bisan og matug, bisan og maligo, dala-dalaon niya ang iyang cellphone. Usa ka gabi niya to samtang nangaon mi, nag-alirong mi sa lamesa, kauban namo si papa niadto. Samtang nagpadayon mi pangaon, niring ang iyang cellphone. Nakabantay na mi tanan sa iyang pirming buhaton nga basta mo ring ang iyang cellphone, mutindog din na siya.
mulakaw nga to sa layo ug tubagon ang tawag. Pero pag ring atong gabiyon na, dali kayo nakapunit ang akong ate sa cellphone ni Papa. Kini si ate, Papa Joe, mao ang among kamagwangan ug pinakaisog sa tanan. Before gitubag ni ate, iya pa yung loudspeaker ang cellphone ni Papa. Og nakadungog yung mintanan sa caller sa akong papa nga naingon nga, "Hello love?" Dayon itubag po ng akong ate. "Hello? Pagumangkon ni Uncle Titing, kisa di ka?" Matod pa ni ate. Nitubag po ng caller nga, ningon nga, "Ing na imong uncle day, kano sa siya mo balik diri?" Ingon baya to siya nga, mubalik siya after 40 days sa iyahang namatay nga asawa. Nahasiga mga mata na mo Papa Joe sa mong nadungog og dili pag off ni ate ang cellphone. Unya si Papa nga nasakpan. Caught in the act Papa Joe, nidali po og tindog dayon nilakaw. Gitan-aw na mo among mama nga murag natulala. Wa siya nihilak pero wa po'y tingog-tingog. Dili lalim sa iyang kahimtang nga buhi pang dako pero gipangadjian na de og 40 días sa akong papa. Nangatog namin natong gabiyon na nga puros dunay mga kabalaka, syempre nabalaka mi nga naluoy sa amuang mama. Nga nakaibaw mi nga nasakitan kaayo siya Papa Joe, pero iya lang giluom. Pagkakadlawon, nakuratan na lang mi og nakamata mi sa kasaba. Dunay ni kagay nga usa ka butang og pagtanaw namo cellphone ni Papa. Cellphone ni Papa ang nikagay, nabuak kay gilambos ni Mama. Pero aside sa cellphone nga nabuak, wa ray gisulti si Mama. Wa mangaway kay di man siya ganahan nga madunggan sa among mga silingan. Ingon ana ka disente ang akong inahan nga bisan og way pinag-aralan makamao nga mauwaw ug di siya ganahan nga mag-iskandalo. Pagkaugman niya na nakikstorya nga akong ate sa akong mama. "Ma, may pamulakaw na lang ka. Manrabaho ba ka sa laing lugar para makalayo kang papa? Maluoy naman yung kay minimo ma." "Uyon ko nga manrabaho ko." "Unsaon nam lang mo? Kinsi may muatiman kang Vincent nga gamay pa man kaya na siya." Tubag pa ni mama. "Kami ni bahala anak kang Vincent ma. Kami ni bahala na mo. Magtinabangay mi. Ikaw ang importante. Kinahanglan nga makalayo ka kang papa." Matud pa sa akong ate. Sumauto Papa Joe, nakakita og trabaho si mama sa tagom isip katabang kay mauraman po ang iyang makaya nga trabaho. Wa masayop si ate sa iyang tambag kang mama nga patrabahoon sa layo. Kay medyo naarang-arang na, tan-awon ang ako ang mama. Nakapalit na gani siyang cellphone nga baratuhon, unya ilang gitudluan unsaon paggamit para maka-text ug maka-contact siya namo. Usa ka adlaw niya na kalit nga nito nga si Papa sa balay sa amo ni Mama sa tagom. Kay iya daw mi papulion sa amoa. Pero wa na gyud padala si Mama niadto. Gibuwagan ni Mama ang akong Papa. So hingpit na sila nga buwag Papa Joe. Magpadalaman si Mama na mo og kwarta. So di na kayo lisod ang among pagkabutang. Hangtod nga naminyo ang akong ate unya gidala siya sa iyahang bana sa Cagayan kay adto na sila mamuyo. Unya ni suggest pod si ate nga pabalhinon si Mama og trabaho sa Cagayan para duol ra sila. Ug tuod man nakakita og laing amo si Mama. Katabang lang gihapon ang iyang trabaho Papa Joe. Mao pud nay hinungdan nga nakabalhin kog Cagayan kay gidalaman ko sa kong mama kay lagi di ko niya kaya nga biyaan kay ako ang pinakagamay sa among manag-igsuon. Grade 4 na ko niyanto diyang usa ka adlaw dihay gipailaila si Mama nga lalaki. Iya daw nga textmate. Okay ra nako. Pero ang bana sa kong ate, wa kaw yun. Ganun ka na mangyud mga naaman unta kay gipailaila sa imuha nga yutaan unta to. Matod pa sa bana sa kong ate. Pero nitubag po ang akong mama nga wa man ko'y feelings ato niya dong oy. Di gyud nimo mapugos ang kasing-kasing. Gusto tami nga maminyo og usab si Mama katong arangan taon nga lalaki nga dakog yuta. Pero si Mama ang di ganahan kay adto gyud siya. Sayang gipili nga iyahang ka textmate. Nasabta na ko ang bana sa kong ate nga syempre nang ambisyon or nang iyawat na lang nga may na lang
maahaw sa kalisod kung makabana og usab si mama nga lalaki nga arangan. Usa ka gabi niya na niabot si mama sa balay sa kong ate o kuya nga kuyog na ang usa ka lalaki. Kinsa man imong kuyog mama? Pangutana pa ni kuya og ate. Mao siguro na ang iyang ka-textmate ay nga iya ko nung ipalaila kuno nato tubag pasad ni ate. Unsa? Wa gid siya maminaw sa ato ang gitambag niya nga di magbasta-basta mo punit og lalaki. Mura man noon siya og wa ni tagam sa iyahang bana sa una kato inyong papa. Matud pa sa kong kuya nga mao na hinuon ang nasuko. Nidayon gud silang mama og iyang ka-textmate sud sa balay. Kami si ate ang niyatubang kay si kuya nilakaw og niinom di ay sa tindahan. Pila ka oras ang nilabay, nibalik si kuya nga hubog. Gitagbo dayon sa akong mama. Mahayo kay nakabalik na kadong. Ikaw na lang gyud ang among gipaabot ni Roy. Mulakaw na unta siya pero ako lang siyang gipugnan kay wa pa man mo nagkaila-ila. Matud pa sa akong mama sa bana sa akong ate Papa Joe. Maayo re ma, kay gipaabot gyud ninyo ana niya. Nagpaabot gyud siya sa iyang kamatayon. Tubag pa ni kuya nga dungan sa paghulbot sa kutsilyo nga giluklok sa iyang karsonis. Dunggabo na unta ni kuya ang uyab sa kong mama ug may na lang kay napugngan pa sa akong ate. Haskang gubutag yun atong gabion na Papa Joe. Ako in taon nga bata pa, wa ko'y mahimo. Igo ra gyud ko sa paghilak. Nagistorya silang ate ug kuya unya isog yun kay si kuya kiningon siya nga di ko pasakaan ng uyab ni mama diri sa kong panimay. Kung mamugos gyud sila aw makapatay gyud og tao. Moto nga nakahukom mga akong ate nga pasibato na lang sila si mama og ang iyang uyab. Ma, may pasiguro mo larga na lang mong Cebu kay nahigugma magyug kakahanay mong uyab. Lisod gyud ma og makriminal pa hinuon ning akong bana tungod ana. Sibat na lang mo ma. Adto mo sa imong igsuon sa Cebu. Matud pa sa akong ate. Sumato Papa Joe nangandam si mama nga mularga paingon sa Cebu samtang nagtan-aw ko niya nga nanghipos nagsigi og hilak kay di man ko niya pakuyugon. Iya man kuno kong ibilin nga tukang ate. Mukuyog lang ko ni mo ma. Maluoy ka dadalang taong ko ug asa ka mo adto. Pakiluoy ko pa sa akong mama Papa Joe. Gidala na lang ko ni mama July 26, 2016. Moto'y unang tunob na ako sa Cebu. Kaming tulo sa iyang uyab, mama og ako. Og nangadto mi sa kabukirang bahin sa probinsya sa Sugbo. Lipay kayo ang igsoon ni mama sa ilang panagkita kay imagine sukad naminyo si mama og ni kuyog sa kong amahan sa Mindanao. Wa ni kabalik kay maglisod og plite. Kadto pagyud sila nagkakita pag-usab after so many years. Sama ra pod namo kahimtang ang igsuon sa kong mama. Pobre pod gihapon. Mao ang uyab sa kong mama na ningkamot og pangwarta. Unya kay wa man pod siya kahuman. Way na human. So ang iyang trabaho kutob ra gyud sa pagpanguling. Butan pod baya ang uyab sa kong mama. Naninguha gyud siya nga makabuhi namo. Ug iya pod mingi pa eskwela. Bali gibarugan gyud niya ang iyang responsibilidad, Papa Joe. Ang uyab sa kong mama kay kada adlaw manguling para makasuporta kuno siya sa iyahang pamilya. Diha gyud ko ni bilib pod. Og ako pod na compare ang batasan sa kinaya sa kong amahan nga kung buot hunaon nga iya man unta mi mga anak pero kung trataron mi niya mura mi og mga iro. Pero kining uyab sa kong mama Papa Joe kugihan kayo. Sigig panguling halos wa na gani siya pahuway. Kada adlaw na lang nalanghap niya o na-inhale niya ang uling. Hangtod nga amo na lang nabantayan nga sige na siya og ubo. Walay ayo-ayo ang iyahang ubo Papa Joe. Gingnan siya sa kong mama nga atong ipa-check up na imuhang ubo. Pero nibalibad siya kay ordinaryong ubo ra kuno to. Unya mawara kadugayan. Pero among naobserbahan nga pila naman kabuwan ang iyang ubo, wa mangyapon maayo. Hangtod nga nagluya na siya. Mahilanta na pirmi kada gabi pero bisan pa og na siya hilanat, manguling lang gyapon siya. Inig kaugma. Pero si mama nabalaka na kayo. Iyang ipugos og dala ang iyang uyab sa sentro para mapakonsulta og didto nahibaw-an namo nga naade siya sakit nga TB
Matod pa nila gitibi siya tungod sa sigig simhot sa uling. Gibawalan na siya manguling sa doktor ang uyab sa kong mama so wa na may income. Nahadlok si mama basin og magutman na pud mi. Motrabaho na lang ko, Vincent. Matod pa ni mama diri nako. Unsa man pud nga trabaho ma? Pangutanan ko pa. Aw, unsa pa man di ay? Doon na pa ba ko'y laing nga nakamahuan nga trabaho gawas sa magpabuwan? Tubag pa sa akong mama, Papa Joe. Matod pa ni mama nga kinahanglan gyud nga manrabaho siya para makapalit og tambal sa iyahang uyab. Ug tuod man, niadto siya lungsod sa tuburan para magpamaid. Napatambalan gyud ni mama ang akong ama-ama og gipahunong niya og papanguling para makapahuway og di na makasigig simhot og uling nga mo'y nakaingon sa iyahang sakit. Nakita gyud sa akong mga mata unsa ka love ni mama ang iyahang uyab. Hangtod nga nilabay ang pila ka buwan, nahuman na ang tambal sa akong ama-ama. Naulian na siya sa iyahang TV. Pero si mama padayon lang gyapon pagpanrabaho kay naapabaya ko nga iyang paskwilahon. Mos ko tuloy hinungdan nga nabugnaw ang pagbati sa iyang uyab. Diha niya kay di naman sila magkita pirmi. Usa ka adlaw niya na nakuratan na lang sa kami sa akong mama diyan nakita namong namutos na siya mga sinina ang uyab ni mama. Asa man ka angkol? Pangutana pa nako niya. Mulakaw nako Vincent, mobalik sa ko sa akong pamilya. Tubag pa niya. Pamilya? Abi ko ba kami si mama ang imong pamilya? Pangutana ko pa. Og didto, nisulti siya nako sa tinuod nga usapode siya kada kong minyo. Pero ang iyang asawa ni biya niya kay ni kuyog og afam. Pero gitawgan daw siya sa iyang asawa o gipaybaw nga patay na ang afam. Pwede pa daw ba sila nga mag-uli? Unya makigbalik day ka sa imong asawa, unya si mama, giingnan na nimo siya. Wa palagi. Dili ko makaako og sulti niya. Tubag pa niya Papa Joe. Ako mao'y nakahilak para sa akong mama Papa Joe. Kay bawo ko nga masakitan gyud si mama. Kay bawo ko unsa kadako ang iyang gugma sa iyang uyab. Pero karon gibiyaan na pud siya. Paguli ni mama sa amo, wala na iyang uyab. Nihilak si mama, nihilak pud ko. Naginilakay ming duha. Kay maayo ba kaya to siya sa amo ah. Pinangga mi ato niya. Pero nibiya ra gyapon siya. Nakayon ko nga wa gyud ay forever Papa Joe. Tungod kay sige magkaguol si mama, ako siyang giamaman. Ma, ayaw na lang sige hilak. Dawatan na lang na mga wa na gyud siguro kay swerte sa gugma. Ayaw lang sa paguyab-uyab ma oy. Matod pa, nako niya. O Vincent, di na ko og laki. Mo-focus na lang ko nimo kay nabitaw ka. Ikaw ra gyud ang wa mo biya nako. Tubag pa sa kong mama Papa Joe. Nalipay ko sa kung nadungog kay di na kuno siya maguyab-uyab unya di na kuno siya anang textmate. Padayon si Mama Papa Joe sa iyang pagpamaid hangtod nga nilabay ang mga buwan, nakita na ko siya nga mo-smile na, naka-move on na gyud si Mama. Nalipay ko Papa Joe. Usa ka adlaw niya to niuli si Mama nga hayag kayo og dagway. Ma, malipayon lagi kay ka. Nakalimot na ka kang Uncle Roy sa. Pangutana ko pa ngadto niya. Dugay na ko naka-move on dong adto niya dong Vincent ug kana tungod sa katawo. Siya hinungdan nga nakalimot kog dali sa kong ex. Tubag pa ni mama nako. Gikuyawan na sad ko Papa Joe tungod sa katawo. Kinsang tawhana ang pasabot ni mama. Pangutana ko pa. Ay si Uncle Bert nimo. Ka-textmate nako. Niya tong nilabayng buwan. Abi ko ba og di na ka makipag-textmate og lalaki kay dali ra ba kay ka ma-develop unya sugton day nimo og manguyab. Matod ko pa, Papa Joe. Lahi ni si Uncle Bert nimo, buotan kay ni siya. Tubag pa ni Mama. Kadto bitaw si Uncle Roy, buotan man pud to. Pero asa naman, gibiyaan ra man gyapon ka. Matod ko pa niya. Pero wagid siya naminaw nako.
Unya, ako, ngayang anak, di makabuot niya. Sa iyahang gusto. Di mapugnan si mama kung may love. Aw sa akong una-una, kung pakyas na po siya siyang relasyon aning bago niya, siya ro di siya mutagam. Wan ako nag-expect og nindot nga relasyon ni mama og kining lakiha nga si Uncle Bert. Nagtipon gyud sila si mama og Uncle Bert, kauban pud ko nila Papa Joe, pero akong naobserbahan nga tinuod gyud di ay ang mga daig ni mama kang Uncle Bert. Butan kay siya ang akong new stepfather karon. Pinangga kayo mi niya ni mama o pinangga pud ko niya. Nakaingon ko nga basin ug mao na ni ang forever sa akong mama. Akong giingnan si mama nga ug asa ka malipay suportaan ta ka. Sa pagkakaroon Papa Joe, grade 10 ako ug padayon lang gihapon ang akong pagkabot sa akong damo. Salamat day kaayo sa imong pagbasa sa love story sa akong mama. I hope nga sunod ako bada o suwat nimo ako dapon nga love story ang akong isuwat. Thanks and more power ug kini ang imong magtatampo, Vincent. Salamat Vincent sa imong suwat tampo nga pinadala og sa imong giuluhan ining suwat nga na I forever. Daghang klase sa pag-interpret sa na I forever. Daghang klase sa forever. Forever ka sa gugma, forever ka mapakyas, forever ka magsakripisyo. When you talk about forever, okay? So, wato na to ang dagan sa imong istorya sunod. Kaya kinabuhi, katuyot na. Maybe, ikaw mismo makabatyag sa nabatigang pagbatik sa inyong mama o anak din mo magsamtan o buhok sa mga huna-huna o kasing-kasing ang tinudunay nga meaning sa gugma. Dong, daghang salamat o sa itong mga viewers diha nga wa pa makasubscribe, please subscribe sa itong YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Kini ang inyong ubos nga lagad, Papa Joe.